Kasi guys. Okay. Guys. Sige, kay mamintal pa ka. Mamintal pa. Okay, perfect move! Perfect move! Perfect! Uy, iskot na. Nabalit ko ang usa. Ika sa lukapa. Sa mga oy. Latin lukapa man ni siya di. Lukapahon sa siya. A little longer than a few minutes later. Hindi ba niya tumbilan ni matubangan ni Rigid? Kahit dapat igasunod mo ng sugbad ay napagkuhan. Okay. Tawa gamit yung biyapas. Biyapas na sad. Yung biyapas ba? Yung kita ko ha. Tawa. Nagamit yung lagi. Dali kayo magkakupot ba? Awa ko, gikuha pa tanang bayabas. Laos ka diri. A few moments later. A little longer than a few minutes later. Ay, abot nagliko ni mo. Ayaw ko nagkupta yung brake. Buhi yung brake niyo. Eh! Patay na buang ron. What? Puto po. Ala, nalupag gatil. Nalupag gatil. Nalupag gatil. Patay ang buwang. Ayan na, igliyok! Igliyok! Ayan na, igliyok! Hoy, man! Tabangin ko, man! Wala na, napitra. Yan na, yan ang bike. Ila ba yung bike shoe? Sige nung nagkalak mong tiil shoe, kada kuan naman ginasyo. A few moments later. A little longer than a few minutes later. Oh, presidente ka ba na alias Tintin? Dang. Ikaw. Ako. Ada. One, two, three, four. Una si Tintin. Longer than a few minutes later. A few moments later. Patay ba si Guys. Sige, kay mamintal pa ka. Mamintal pa. Susunod, kasi gato. Sige. Sige. Salamat ko eh. Amping mo.